Marcos Kapitulo 14. Panagsabot sa mga pangulo batok kang Hesus. Duha ka adlaw sukad niadto mao na ang Pasko ug ang fiesta sa tinapay nga walay ipapatubo. Ug ang mga saserdote nga punuan ug ang mga eskreba na naglaraw kung unsaon nila pagdakop kang Hesus pinaagig lanses ug sa pagpatay kaniya. 2. Kay sila na nag-ingon, dili lang pag-iatol sa fiesta, kay tingalig unyag mahitabo ang kaguliyang sa mga tao. Si Jesus gibubuan og pahumot didto sa Betania. 3. Usa didto si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon. Sa naglingkod siya tambong sa kan-anan, miabot ang usa ka babaye nga may dala nga mahal kaayong pahumot nga lunsay nardo nga sinulod sa usa ka botilyang alabastro. Ug iyang gibuak ang botilya ug ang pahumot gibubo niya sa ulo ni Jesus. Apan dihay nangasuko ug na nag-ingon sa ilang kaugalingon, nganong giusikan man ang pahumot sa ingon. 5. Kay kini ikabaligya baya, untag kapin sa 3 ka gatos sa denaryo, ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kabus. Busa nangasuko sila pag-ayo batok sa babaye. 6. Apan si Jesus miingon, pasagdi lang siya, nganong inyo man siyang samukon. Unsa ka maayong buhat kining iyang gihimo alang kanako. 7. Kay ang mga kabus kanunay anaa kaninyo, ug bisan kanusa nga buot ninyo makahimo kamog maayo alang kanila. Apan ako dili kanunay ania kaninyo. 8. Gihimo niya ang maarangan niya sa paghimo. Ang akong lawas gihaplasan niyang daan alang sa paglubong. 9. Ug sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga bisan diin gani sa tibuok kalibutan igawali ang maayong balita, ang gibuhat niining babayhana pagahisgutan ingon nga handumanan alang kaniya. Si Judas nakigsabot sa pagtugyan kang Jesus. 10. Unya si Judas Iscariote nga usa ka napulog duha miadto sa mga saserdote nga punuan aron sa pagtugyan kang Jesus ngadto kanila. 11. Ug sa ilang pagkadungog niini nangalipay sila ug misaad sa paghatag kaniyag salapi ug siya nangitag higayon sa pagtugyan kaniya. Ang pagkaon ni Jesus sa Pasko kauban sa iyang mga tinun-an. 12. Ug unya sa nahaunang adlaw sa fiesta sa tinapay nga walay ipapatubo, sa adlaw nga maoy paghalad nila sa karnero sa Pasko, ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, asa man ang buot mong adtuon namo aron sa among paghikay alang sa imong pagkaon sa Pasko. 13. Ug ang duha sa iyang mga tinun-an gisugo niya nga nag-ingon, umadto kamo sa syudad, ug didto sugaton kamo sa usa ka tawo nga magadalag banga nga sinudlan sa tubig, sumunod kamo kaniya. 14.
ug sa dapit nga iyang sak-an umingon kamo sa tagbalay. Ang magtutudlo nagaingon, hain man ang akong lawak diin adto ako makigsalo uban sa akong mga tinun-an sa pagkaon sa Pasko. 15. Ug iyang ipakita kaninyo ang usa kadakong lawak sa itaas nga sinangkapan ug andam na paghikay kamo didto alang kanato. 16. Ug milakaw ang mga tinun-an ug nangadto sa syudad ug didto ilang nakita kini sumala sa iyang gisugilon kanila ug iyang gihikay ang Pasko. 17. Ug sa pagkasawomsom na siya miabot kauban sa napulog duha. 18. Ug samtang nagtambong sila sa lamisa sa pagpangaon si Jesus miingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga usa kaninyo magabudhi kanako, usa nga nakigsalo kanako. 19. Ug sila misugod sa pagbati sa kasubo nga nagtinagsa sa pagpangutan-anay kaniya, ako ba? 20. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, usa sa napulog duha siya nga nagatuslob og tinapay diha sa mao rang panaksan uban kanako. 21. Kay ang anak sa tao mopahawa sumala sa nahisulat mahitungod kaniya. Apan alaot gayud katong tawhana nga mao ang magabudhi sa anak sa tao. Maayo palang unta hinuon alang ni adtong tawhana kun wala siya matawo. 22. Ug samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag tinapay ug sa nakapanalangin na siya niini, iyang gipikas-pikas kini ug kanila gihatag niya nga nag-ingon, kumuha kamo, kini mao ang akong lawas. 23. Ug mikuha siya sa kopa ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gihatag kanila ug silang tanan nga nanginom niini. 24. Ug siya miingon kanila, kini mao ang akong dugo sa pakigsaad nga giula alang sa daghan. 25. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga dili na ako moinom pag-usab sa gikan sa bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini diha sa gingharian sa Dios. Gipasidaan ang paglimod ni Pedro. 26. Ug sa nakaawit sila usa ka awit, nangadto sila sa bungtod sa mga Olevo. 27. Ug si Jesus miingon kanila, kamong tanan managpanibog, kay nahisulat man kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang mga magbalantay ug ang mga karnero magakatibulaag. 28. Apan tapos ako mabanhaw, muna ako kaninyo sa pag-adto sa Galilea. 29. Ug si Pedro miingon kaniya, bisan pa kun musibog ang tanan, ako dili, kay sa pagkatinuod magaingon ako dili gayud. 30. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong gabhiuna sa dili pa ang manok motugaok sa makaduha, igalimod mo ako sa makatulo. 31. Apan siya miingon nga mainiton gayud, kun kinahanglan man nga mamatay ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw igalimod. Ug silang tanan na nagsulti sa ingon. Si Jesus nagaampo didto sa Getsemani.
32. Ug nangadto sila sa usa ka dapit nga ginganlan og Getsemani, ug siya miingon sa iyang mga tinun-an, "Panglingkod kamo dinhi samtang mag-ampo ako." 33. Ug uban kaniya iyang gidala sila Pedro ug si Santiago ug si Juan. Ug unya misugod siya sa pagbati sa kakulba ug pag-antos. 34. Ug siya miingon kanila, "Ang kasing-kasing ko natugob sa kasubo nga ikamatay. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw." 35. Ug sa nakalakaw siyag jutay sa unahan, siya mihapa sa yuta ug nag-ampo nga kun mahimo man ilikay unta gikan kaniya sa maong takna sa kasakit. 36. Ug siya miingon, "Aba, Amahan, ang tanang mga butang mahimo mo. Kuhaa ka nako kining kupa, apan dili sumala sa akong pagbuot, kundili sa imo." 37. Ug siya miadto ug iyang nakita sila nga nagkatulog. Ug siya miingon kang Pedro, "Simon, nagakatulog ka ba? Dili ka ba diay makatukaw usa ka takna?" 38. Pagtukaw o pag-ampo kamo aron dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay. Sapagkat tinuod ang espiritu matinguhaon apan ang lawas mahuyang. 39. Ug siya milakaw pag-usab ug nag-ampo nga nagsulti sa mao gihapong mga pulong. 40. Unya miadto siya pag-usab ug iyang nakita sila nga nagkatulog, kay nagpirat man pag-ayo ang ilang mga mata, ug wala sila mahibalo kung unsay ilang itubag kaniya. 41. Ug siya miadto sa ikatulo ug miingon kanila, "Nagakatulog ug namahulay pa ba gihapon kamo? Igo na kana, ang takna ania na. Ang Anak sa Tao igatugyan na ngadto sa mga kamot sa mga makasasala." 42. Bangon kamo ug manlakaw kita, tan-awa ang akong magbunhi ania na sa duol. Ang pagtugyan ug pagdakop kang Hesus. 43. Ug samtang nagsulti pa siya, diha-diha miabot si Judas, usa ka napulog duha, kinuyugan sa usa ka panon sa katawhan nga sangkap sa mga espada ug mga puspos. Gikan sila sa mga saserdote nga punuan ug sa mga eskreba ug mga ansyano. 44. O gihatagan sila ilhanan sa magbubudhi nga nag-ingon, "Ang akong halukan mao kana siyang tawhana, dakpa siya ug ayuha ninyo pagdala." 45. Ug sa pag-abot niya, siya miduol dayon kang Hesus ug miingon kaniya, "Magtutudlo." Ug iyang gihagkan siya. 46. Ug siya ilang gigunitan og gidakop. 47. Apan usa sa mga nagtindog sa duol milanit sa iyang espada ug iyang gitigbas ang ulipon sa labawng saserdote ug napalungan kini sa iyang dalunggan. 48. Ug si Jesus miingon kanila, "Nanganhi ba kamo sa pagdakop kanako ingon sa pagdakop ug tulisan? Nga pagadad-on ng mga pagadad-an og mga espada ug mga puspos? Adlaw-adlaw ato ako sa templo kauban ninyo aron sa pagpanudlo, ug wala hinuon ni ako dakpa ninyo didto. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan." 50.
ug ang iyang tanang mga tinun-an mitalikod kaniya ug nangalagyo. Ang batan-ong lalaki nga nakabuhi. 51 ug diha hinuay usa ka batan-ong lalaki nga kaniya misunod, nga nagsapot lamang og usa ka habol nga iyang gikalupo sa iyang lawas nga hubo, ug kini siya ilang gidakop. 52 apan siya nakabuhi nga hubo, ug nahibilin ang habol diha sa ilang mga kamot. Si Jesus sa atubangan sa Sanhedrin. 53 ug ilang gidala si Jesus ngadto sa labawng saserdote. Ug nagtigom ang tanang mga saserdote nga punoan ug mga ansyano ug mga eskreba. 54 ug si Pedro nga nagpaantaw misagnunot kaniya hangtod sa sulod, sa hawanan sa tugkaran sa balay sa labawng saserdote, ug siya milingkod uban sa mga bantay ug nagpadangdang sa kalayo. 55 ug unya ang mga saserdote nga punoan ug ang tibuok Sanhedrin nangitag butang-butang batok kang Jesus aron ilang ikapapatay siya. Apan wala sila'y hingkaplagan. 56 kaysa bisan tuod adaghan ang misaksig bakak batok kaniya, ang ilang mga pahayag nagkasumpaki. 55 7 unya dihay nangatubang ingon sa mga saksi ug batok kaniya, naghimo silag mga bakak nga pahayag nga nag-ingon. 58 kami nakadungog kaniya ug nga nag-ingon, gubaon ko kining templo ha, nga gihimo sa kamot ug sulod sa 3 ka adlaw patindugon ko ang laing templo nga dili hinimo sa kamot. 59 ngani bisan pa niini ang ilang pagpamatuod wala makatukma. 60 ug ang labawng saserdote mitindog sa taliwala kang Jesus, ug kang Jesus nangutana siya nga nag-ingon, wala ka bay ikatubag? Unsa ba kining igapamatuod niining mga tawhana batok kanimo? 61 apan siya nagpakahilom lamang ug wala motubag. Unya ang labawng saserdote nangutana pag-usab nga nag-ingon, ikaw ba ang Kristo, ang anak sa dalaygon? Sa kaniya mitubag si Jesus nga nagaingon, mao ako, ug makita ra unya ninyo ang anak sa tao nga magalingkod sa tuo sa gahom ug magaanhi nga inubanan sa mga panganod sa langit. 63 ug ang labawng saserdote migisi sa iyang kamisula ug miingon, nganong magkinahanglan pa kitag mga saksi? 54 kamo na gayud mao ang nakadungog karon sa iyang pagpasipala, unsay inyong hukom? Ug isilang tanan mihikom nga siya angay sulutan sa kamatayon. 65 ug unya gisugdan sa pipila ka pagpangluwa kaniya ug sa nataptapan nila ang iyang nawong, gisugdan siya sa pagsumbag nila nga nagkanayon tagnaa ug gipanagdawat siya sa mga bantay dungan sa mga pagsagpa kaniya.